Oh, bay. Uy, bay. Natangong suwan eh. Oo, bay. Natanggong sa uwan, bay. Ano ba? Ayaw pang matanggong sa uwan. Oh. Kaya mahulong ra. Hmm. Dili parehas ng pagbati. Nga natanggong sa usa ka binuhat. Ito sa pagkatangong. Sakit na Dili. bay. Kabukat ko na ito. Kalam ko na ito nga kuwan ko. Pero, Sira. sa di mong problema de. Oh, ako de si Dave de. Uy, ako rin si Patrick Magabuntis Jr. Mayor. Ngayon, nailungsod ba? Sige, tanggong na magiging din sa uwan. Yan ito sa Okay problema. na, o pangutana ta, di ba, lain, o pangutana ta, o unsa to imong gi-mention nga nakatanggong sa imong pagbati. Natanggong na ko sa babae lagi nga. Tagtaon ako ng uyaw mo. Tuig yung kapit. Yeah, Murag, may klaro yung... wa pa kasugta. May klaro, di ba? Murag may padung na. Wala nga, wa kasugta lagi. Hindi ko sugtol. Siyog pa ngayon, pinangako ko siyang pamilya. So ito pa, siya rin babae niya. Tinabuhi mo. Siya rin ba isang kinabuhi? So may rason ka nga makaingon siya nga wa kasugta niya. Yan na rin siya na ko nga, di pa siya ready. Pero yung ngikanan, kinakayo daw tra kanila. Pinangay ko siya magirikanan niya. Siya rin ko ang. Di siya ready, Oo. o unsa may imong pangita, o if you don't mind me asking. Kita usit ang baho. Unsa may trabaho nimo, basig? Ana ba? Noon, ako trabaho dito, nanang kay Lami. Ano na rin barbecue ito? Sus, grabe kayo kung pagka aktibo itong parinda niya. Kaya para lagi na ako'y kaso mag-date na ba? Kaya, narabaho ko ron sa kuhan, Black Logistics sa amigo pag yung warehouse. Pero naamang ka kay panglantaw sa kaugmaon ninyo. Aw na, oy sus, dako ko pang lantaw eh. Muning ka mo dugo para makaya na ko siyang palipay nga magsusuri nga na. Ako dili sa ingon unsa no. Di mo gud ni siya ma-define gud og unsa ang atong trabaho, unsa atong pangita. Basta ang imong tinguha, kung mong tinguha diha minaayo, oh, okay ra na. Ito ba? Nay istorya. Diin man ka. Linis ko sinina. Kaniha ra gauwan. May kapaabot ko. May gani siya, may ba nga? Kailis no? Asa man payong ako basugat ko nimo kay gauwan niya ang payong, asa man payong? Giga ang payot na gigamit sa mga asawa. Huy! Kailan mo rin? Oo. Oh, Oh, kailan ka naman? okay na di ka niya. Kailan niya? Kailan? Dahil ka po silang balay. Ha? Dahil ka po silang balay. Wala. Kailan namin kay Ginoo? Ano si mga pandayatunan? Ay, sus. Ang nasa di kikipag-upan diya. Yung isaran. Pero ba, basig na tanggong silang iyawas, matanggong. Sobrang mas tanggong. Baka naman tanggong ang imong pagbati sa usa ka minuhat. Awa, oy! Ano matanggong nun? Dili na nimo ang imo ihurot, aron di ka matanggong. Okay, sakto. Dapat 50-50 ra ka. Brad, kanang mga failure na to ba, panagsa, dili na nato panumbali o unsay atong status kinabuhi. Nay istorya, if you don't mind me, ako ning istorya sa ninyo ba para maka Sige ba, kuwan sige sa ba, basig makarelate no ba? Okay, Nay usa ka na plano. Oo. Sus na may technical failure. Oo. So kuan na ang pilot nga iyan na lang kuan mulayat na lang siya kay dinagid ko na mada. Oh, okay. So nilayat ang pilot. Karon ang naa dito sa eroplano, ha? Ang naa dito ang ilang mga trabaho, naay doktor, naay lawyer, pare, ug usa ka batan-on. Now, ang tricky ani nga part is ang parachute dito tulo ra ka buok. Ni upat sila. Maka. Ha? Upat sila. So ang gibuhat sa kuan doktor kay doktor siya. Pinaana na siya nga. Doktor ko. Doktor. Ako lang yung usa ka kuan, parachute. Okay. Daghan biya kay ko matabangan. Doktor ko. Di ba? Sige, una lang ko ninyo. Layat ang doktor. So pila may nabilin sa parachute. Wala lang. Wala. Oh. Karon. Yada sang lawyer. Oh. Ako ni parachute ha. Oh. Bright ko. Ako yung bright kaya daghan kay pagkog kaso dito nga tabangan sa kuan. Umay, Marcel. Mo na ko kuan layat. Layat sa dang Layat. Karon niya na ang pare, nabilin ang pare na lang og ang batanon. Oh. So niya na ang pare nga dong taas-taas pa man yung panahon nga agian sa imong kinabuhi. Ikaw na lang ko na ng parachute usa. Yan na ang pare nga mapabili na lang ko. So niya na man batanon. Ayo badre. Oh. Ana nga ni mong parachute. Chong, ano man do?
Di, ang akong backpack, gidama na to bright. To bright na lawyer niliyat. Oh, katabi mo na. Now, what you should... What to? Backpack na na. Backpack na to. Oh. Apatay to siya. Patay. Basta. Nga nasip ang batanon ng pare. Sip ang patano na pare. Hastang buhay, istorya. Lagi na listen na. Mo na giingon diha. Kung na-fail man gani ka, ana nga ako ang relasyon nga imong giingon kay natanggong ay mong magbati ana ng bayhana o kinsam kay nakaswerte ana niya. Oo. It's time to move on. Correct. Ha? Make it as your lesson ba? Ha? Stepping stone nimo nga para ka makapon para to make you to become a better person in sa sunod mo din. Mao yun. Sakto. Bay, sakto kay Bea. Tama kay Babe. Ako listen na ito yung gisultira. Kaya yung udo kaya kay Uriwan. Wala may Sige. Ito na. Sige. Eh, wala. Ha, ka. Taas sa storya doon. BTB, BTB, Cebu, break it down.